So this is my second upload. We are going to Laag-Laag, padulong sa SM. Actually, we're originally planning to go to Carmen para maming with me og isda, din magsuba-suba. Pero late naman good, mga 2 PM na. So, ingon ng papa, murag layo po to. So, mga laag na lang mi og laing lugar. May laag si Chris para ma-enjoy po siya ba. Hi Chris! Ay. Happy kay ko kay nahumanan na ako, edit na ako ang first vlog na ako, tapos mahinta ka lang gabi, ma-upload na ako siya, isa lang kaludan, 50 pesos para maka-upload na ako. Yay! Happy kay ko. Pero pag mayroon ako, magdili makig-join pa si Chris ako mag-vlog, so ako na lang, okay lang, happy lang po ko. Happy lang! Positive! So the kiddos are here na. Nawa. Hi. Got my reaction. Akong bugas gyapon, pagyapon na ayo. Tungod kay wa pa ko nag-stop sa kong laser treatment. Ika 4 times pa na ako according to my dermatologist kana kinahanglan na akong ikumpleto ni para ma-stop na ako ang laser treatment. Kung mama papa, dugay kaayo, ang buto sa ikadugayan nila. Ano si Madam? Si Madam Bertod. Hi, Ma. Hello. Hello, Ann. Kaman si Father there? Yeah. Ang ibid, wala ba? Ang ibid, mapakasakay. Ito din, that because. So just. Ano sa man eh? Here comes the king of all kings. Father dear. Irog dito na, irog. Irog. Bisya kayo namin. Irog. So anyways, we're gonna go na. And see you later. Bye. Pasuloyan niyo si Papa og kuan. Sa tawag galing Positive Living Station. Nya si paminaw ni mo pang. Anindat ay. Gihubo lang sa nilas. Sa piyeng ni mo ma. First time ni mo? First time ba ni mo? Inot no? Nice ba siya? Papa oh. Yung piyong ng mata. Muna si Mama. Malapit si Papa. Ako saan? Ano po kayo? 8 minutes. Chris, how many minutes left? No. 18? Nice kay lining diri sa Yummy. Yummy's yummy. So, nangangami diri sa akong family. Sama si Papa. Umato ta dito sa kuanan, Riyaman, ang atong madawag dito, moro kinang Bulabi. Adili, Angeli Pinala pa dito. Ang atong madawag dito. Kita ka-miss off man ang mga ginikanan ko. Manarigit ko sila kung mag-passion ko na may ito. Malagi rin dito daw kung may makapto sa Jollibee. Si Chris. Sako. Nagbalik na akong vlog pa. Ha? May balik akong vlog pa. Ya, dili ka magkatuan sa inyo, magbilang sa mo. Diliman kay, kuan man. Sa morning man ko, bay kaya nag-edit ko sa morning, afternoon, ay morning. Panamitan kung tanaw ninyo nga murag gusto ko sa inyong kuan. Ayo. Advice ako ang Father Dear na tsunami diri sa Yummies. Yummies man ang with S. Hindi kailang pa no, yung background. Yummy di ay. Colorful kaayo. Yummy. Favorite ko na po ni mga nani nga mga kuan ka ng design, colorful. Kani yummy kay Coco Martin mo ni. Yummy! Coffee mo to ya. Tandwa ka bata nga singot kaayo kay gikan nagdula sa Zulfari.
O, pink. Favorite color na ako. Kani bita ma? Barato na bilhin siya sa kwanay. Wag nakakata din sa Serenita. Kaning nanin ba? Kung mag-restaurant, pitaw ka. Dagang makapait nga gamit ng mga barato ra. Imo na i-design layon. Tapos, minut kayo. Gusto ko na akong kwarto ba? Kasi gamay magug kayo ko kwarto po. I mean, gamay kayo mong kwarto mo nandi kayo na kung ma-designan. May nani akong ipoli sa kanila dingding na mo. May nani ba? Oo. Mga lettering, right, my dear? Instead of frames, nani ba? Sayings. It's nice. See? Family rules. Always tell the truth. Work hard. Keep your promises. Try new things. Laugh out loud. Always say, I love you. Do your best. Be grateful. Be proud of yourself. Say please and thank you. Remember, you are loved. Pina ko ang akong camera ganiya. So, wala di ko naka-vlog sa mall. Ang namayit ko, ani, oh. Wait lang. Namayit ko, ani, akong gipang ilisa ng mga, kuan ako, mga frames kay di gusto si Papa itong mga picture na mga ipang frames na ako. So, bago na siya. Napakoy dungag, anak, para nice yan ang taon. Magpalit ko kurtina para fresh siya lang taon. Para, ano, kanang bago na po siya ba? Bago na po siya gitsura. Dire, ambot, giputol may ni Papa. Nag-isod ko sa una ko na siya rin pag pag-ibot. Hinami ko. Ang tapat niya, Sen. Tasa, murag ka ng pangalaki siya nga style. Murag po siya pang babae. Tapos, naikuan ka ng, may mga sign na kinahanglan dyan na travel. Char. Ha? Murag sa Dubai ata ni. Ambot. Hindi na ako, ambot, saan siya nga lugar. Basta nindot siya, no? Nice siya. Sayang lang kay wala ko nakadala sa akong camera kay nagdali-dali mi pero kani siya mapait nay gamay-gamay ani nga size na napoy gagmay. Kani may kinadak-an murag tag 1,299 man no? Tapos kani ginahan ko ani. Og sadyang si mama wa niya gikuhaan og presyo. 250 lang na. Manong ginaan ko, nani o, mag-quote siya ba, na I don't dream at night, I dream all day, I dream for a living. Hinahan ko, ana. Then, kanibito siya, regalo pa ba sa mga nilang Chris Marie og ni Joey. Nani siya kandila nga humot kayo, lingi nabot na wala man to siya. Kay burag gikuan sa iring. So, muna siya. Tapos, katong sa mga wala nakakita sa mga pictures akong gipost na ko sa akong Instagram. Actually, akong Instagram nakakonect. Usay mo connect siya dito sa akong Facebook. Usay ako siya i-connect. Muna ako ang mga decoration nga gihimo na ko sa among kwarto ni Chris. Medyo girly siya. Munang gibawi na ko siya dito sa living room na muna medyo may pagka-unisex and dating. Then, actually, nagplano ko nga pulihan ako na siya bago. Sa pagkakaroon, di sa kay, medyo budget sa tagamay. Ang kanang aircon, di na siya ma-function. Init kina siya. Tapos, dari si, taas o na kanang murag planggana gani, kay nagtulo naman good siya, good o. Tapos, gitaya na siya. Ambot, si problema niya kay, nagsigo palimpyo ana pero wala gyapon siya na ay gipaayon ako na siya wala gyapon. So pamiyaw na ako murag ako may nagpromise ni Chris nga kay ako manggi katong nag-YouTube ako dati ang bali sweldo sa YouTube akong gi-invest sa Deka. So akong gibalik na ko sa ila gi-surrender na ako akong Deka. Tapos, half lang ang nabalik sa ako na money. Karon kay, nakahulam ako sa akong mama good og kwarta. So, murag gamay na lang ako ang mabilin. Nag-promise ko kay Chris na ako ay mapalit og kanang window type na air conditioner. So, na lang kay, para matabangan po na ako si Chris kay, siya
kanang na ako'y pangayoon nga para i-decorate sa balay siya mismo, perminti siya. Maski karon na time siya may nag-encourage ako ang magpalit ko og bagong mga frames para ako ang ilisan ang kanang living room namo nga decorations kay mapapandaga mag mga toto pero sagli lang para wala bitoy lalis na akong kuha to mga frames sa mga picture frames na mo nga di jud gusto ni Papa. Maski kana siya murag gikuhaan na ata ni Papa og kanang kuan ni siya og gikuhaan na nagbildo so wala na siya i-glass. Tapos kani ako na nagbutang-butang diya medyo gubot karon nga time. Tapos kana bitaw nalimot ko asa na ako na napalit kay dugay-dugay na ako na napalit kay ang nagbaligyan na sa Instagram man pero nag-ilis manggod sila og pangalan mali username nila. So munang kung naay mga tanas ako mabalo ko pangita kung asa na ko na napalit. Naapod ko diri oh. Nakoy isa pero akong gitanggal kay medyo brag di ko ginahan. Tapos kani liki bitaw ni siya abot saon but ani kasagara nga balay diri sa bamboo nang liki siya ba din. Pagitang ako pa again saon ako na siya pag-decorate para dili bitaw siya klaro. As in hangtod yun na siya diri oh. Dako kayo, murag masilip kay na akong pikas kwarto. Oh, ayan na siya kadako. Murag lindol ba. So pagkakaroon gubot kina siya diya oh. Muna siya ang tinuod. Pag busy kay ko, gubot kayo. Oh, tara. Pero muna siya. O muna akong outfit karon. Charing. Basta ang plano gi na kay unta neku. Ang plano gi na ko unta is kanang mangita ko kanang bitaw mga sayings na mga frames kay na ano ko na inspired ko ba kay gahapon ang atumi sa Yummy. Then yung ginagi ko sa mga decoration ba ginagi ko mga colorful, mga sagol pink, sky blue. Then, tapos ginamit ko silang pintal. Tapos, ilhabi ito ang mga frames. Kaya, puro sayings ng mga positive jud. Sa una, inaanak ko sa una. Di mo ako afford. Tapos, wala po mall kaysa mo sa una. So, akong ginabuhat is bond paper. Akong ginaprint. Tapos, akong ginataplak na ako sa sa akong wall. Sa kwarto na ako. Labi na ito, nag-work ko sa, sa Almar. Tapos, butang ako mga sticker. Para positive ang akong perminti mabutas ako na ba. So, kana lang akong ikayaw-yaw karong adlaw. Pero, ma? Kulang yun mga pagpalit na yung juice. Yung seasoning. Oo. Kajit lang ha. Kumanon sa ako na eh. Habit na. So, ang favorite ni juice ni Chris is, what's that favorite? 4 Seasons. 4 Seasons? Oh, muna siya karon. Dati ko among ginabawal na ako siya mag-inamog ka ng soda, mga sweets kay maka-hyper na siya. Chocolate, coffee. What else may there? Sometimes maluoy ko sa iya kay syempre kung mga hindi na namin manginom og coke para di siya matintal, di po may manginom og kanang kuan. So sometimes akong mama butong. Hi lang. Hi, Jake. Hi, Jake. Hi. Dako na siya, no? Ulitaw na siya. Ma, ang lang itong 200. Ilisan ako 500, ma. Kaya na? Naghawin na gud akong kamot. Bit in camera. Pika sa pod. Kung uyog gani siya, kamay sabot. Okay na. So, mora to siya. Oh. 4 seasons. Seasoning. 4 season. 4 seasons nga, oh. Seasons nga. Hindi tapos, oh. Itawag ko ni mo, ma? But nanimi kakasaba dari. So, mora to. Magkita-kita ta sa sunod nga adlaw. Ug minta di nimo kabat og 20 minutes ka nga 20 minutes nga video kay kakapoy jud wa pa na ko na-upload ang pinakauna na kong video. Saba kay ba. So, katulad guys, magkita ta sa sunod na pong adlaw.